Dunay bagong low pressure area nga nakasud sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan sa pag-asa ang LPA sa gilayon nga 1,125 kilometers sa sidlakang bahin sa Central Luzon. Matod sa pag-asa, ubos pa ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sud sa mosunod nga 24 oras. Apektado sa Trafo extension sa LPA ang pipila ka mga dapit. Samtang padayong mupauwan sa halapad nga bahin sa nasod ang habagat. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay mga pag-uwan-uwan gihapon sa pipila ka bahin sa Eastern ug Central Visayas. Masinati ang katag-katag ngadto sa kusog nga mga pag-uwan, ilabi na sa kasadpang bahin sa nasud. Busa angayan lang nga mangandam batok sa hulga sa pagbaha o kaha pagdahili sa yuta.